Mga kabagting, aduna kitay pangutana o mga objection nga atong pagtubagon. Sayop ba ang atong pagsimba sa Ginoo sa adlaw nga Domingo? Ang atong maigsuon nga nagbansay sa adlaw ng Sabado, moingon sila nga ang mga Dominguista iya siyawa. Sabi, ang mga nagsimba sa Domingo iya siyawa, unya ang Domingo iya sa pagano. Unya lain pa gyud moingon sila nga ang Domingo pagbuot ra na ni Constantino, dili na pagbuot sa Ginoo. Maigsoon ato ning husayon o klaro. Ang adlawng Domingo dili gyud tinuod nga iya sa yawa o pagano o pagbuot lang na ni Constantino. Ang adlawng Domingo mauna ang adlaw nga nabanhaw si Kristo. Mao nay Kristohanong panglantaw. Sa Mateo 28:1, Lucas 24:1, klaro nga si Kristo nabanhaw sa adlaw nga Domingo, unang adlaw sa simana. Unya, alang sa mga Kristiyano o Kristiyano gitang tinuod, ang kabanhawan sa atong Ginoo mao nay gitawag og kadaugan. Mao nay katumanan sa tanan nga iyang gisaad. Mao nga si San Pablo mismo nag-ingon sa 1 Corinto 15:14 ug 17, kung wala pa banhawa si Kristo, kawang ang among giwali, kawang ang inyong pagtuo ug makasasala gihapon kamo. Mao nga sa wali sa mga apostoles, dako gyud kaayo og importansya ang adlawng Domingo isip adlaw sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Dili tinuod nga iya sa pagano. Ang adlawng Domingo gitawag na Dies Domini, adlaw sa Ginoo, sa pinadayag 1:10. So makita diha nga ang adlaw sa Ginoo mao ang adlawng Domingo, ug mao na kini ang kinaimportantehang adlaw sa mga Kristiyano. Mao kini ang adlaw sa pagsimba nila. Human si Kristo na banhaw, gisimba siya. Kisay nagsimba niya ang iyang mga tinunan. Moingon sila, ang mga Hudiyo nagsimba sa adlawng Sabado, kadto mga Hudiyo man sadto. So unsa may giingon ni sa Mateo 28:9 mga igsuon. Kadto yung panahon sa pagkabanhaw sa Ginoo. Na matud pa sa 28:1, unya milabay ang adlaw ipapahulay. Sa pagkakaadlawon sa adlawng Domingo, pagkakaadlawon, si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lupnganan. So mga Hudiyo baya ni sila. Unya sa bersikulo 9, unya sa kalit misugat si Jesus kanila ug miingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Miduol sila kaniya ug mihikap sa iyang mga tiil ug misimba kaniya adlawng Domingo. Sa padili sayop ang pagsimba sa adlawng Domingo. Hinon mao kini ang kinaimportantehang adlaw nga tong simbahon si Kristo. Kay mao man ni ang adlaw sa iyang pagkabanhaw. Ug nabatasan gyud sa mga Kristiyanos, human si Kristo nabanhaw, Domingo ang ilang panagtapok panghimo sa ilang pagsimba. Kaya ang pagsimba sa mga Kristiyanos, human si Kristo nabanhaw, kanto namang gisugo ni Kristo sa Lucas 22:19-22 ang katapusang panihapon, buhatan nino kini sa paghandom nako. So naghimo sila santos nga misa adlawng Domingo. Mao gyud kinaimportantehan nila. Nabatasan nila. Basahon nimo buhat 27, 1 Corinto 16:2. Mao ni ang ilang gibansay. Ug nakita po ni nato sa kasaysayan nga mao ni ang gibansay na sa mga Kristiyanos, ang dili na Hudiyo nga pagbansay sa adlawng Sabado. Mao nga human si Kristo nabanhaw, dili ka makakitag usa ka Kristiyanos, usa ka apostoles at sa apostoles nga nagsimba ni Kristo sa adlawng Sabado dito sa sinagoga. Ang mga Hudiyo nagsimba gihapon sila adlawng Sabado, pero di man si Kristo ilang gisimba. Nahinumduman nato nga si Kristo niingon, the Son of God is the Lord of the Sabbath. Sa to pasiya na ang simbahon.
Karon pangita kunog usa ka Hudiyo didtong pure nga Hudiyo nga nagsimba ni Kristo sa adlaw Domingo. Di man sila kasimba kay gawas pa nga Sabado ang ila, di po sila motuong Kristo. Mo na mga Kristiyanos nga na nagtuos Ginoo, wala na gyud sila luna dito sinaguga. Mo na mga igsuon nga dili tinuod nga sayop ang Domingo. Una ka nang pag-ingon nga si Constantino may nagbuot sa adlaw Domingo. Sayang imperyo, kay emperador man siya. Pero daan na nga ang mga Kristiyanos nagbansay na sa pagsimba sa adlaw nga Domingo. Mo na tinuod nga kasaysayan. So hinaut nga masabtan ni sa atong mga kaigsuunan, o na mga kabagting palihog pud ipaambit ni ngadto sa uban. Salamat.